Hello, may buntag pangga. Medyo dagom-dagom ang atong kahaponon karon, maong napasayo ang pagpanghipos ni Papa sa mga bulad nga sa gukso. Hapit na jud muon maong gidali-dali ni Papa og pagpanghipos ang mga bulad kay basig mabaho. Sayang kaayo og mabasa sa ulan kay completely dried na ra ba siya, lami kaayo nga prituhon or sagulan ba og utanon. So si Papa pangga nang hipos sa mga bulad didto sa gawas og ako naman diri sa suod nagrepack sa mga orders. Naatay mga boneless danggit o boneless nga sari-sari. Ang atong duha ka body diri busy sila sa pagduwa-duwa, 50% pagduwa o 50% mag-away. Mao ni papil aning duha diri sa among panimalay. Okay, so ni bundak na jud ang ulan, di jud mapugngan og nakaredy na pod og sahod sa mga drum si mama og si papa. Kay sayang kaayo og dili ta makapanahod kay ang main source sa among tubig diri is ang tubig ulan jud. Anyways, mao ni ang akong pamaagi sa pagripak. Ako ra nang ipatong-patong diha aron ma-organize og nindot pod presentable nga maabot sa mga nag-order. Kani nga putos is 1/4 or 0.25 grams. Kay mao may request sa nag-order, siguro daghan siya og hatagan aron makatilaw pod ang uban or iya baning ibaligya. Di jud mo magmahay basta mauni nga klase sa isda ang inyong orderon kay tab-ang og sakto sa pagkauga. O di ba pagkagwapa kaayo ang nag-order di ay ani is ikatulo na niya nga order kay nakauyon jud siya sa atong product. Aside sa the best ang iyang quality aw barato pa jud. Unya kay ting panihapon naman hapit na ang sunset ug wala mi isud-an nga labas kay wala pa nakatibaw si Papa og bungsod ugma pa. So nganong palibugon pa man nato ang atong ulo nga naamon tay nakatambay nga mga bulad diri, bahalang maalkansi basta makatilaw ta. Charot, bitaw pangga kuha ra tag gamay diri kay cameraman nga upat ang duha ka body tapos ang akong siswang og ako. Danggit ang akong gikuha og ang mga sari-sari og karon it's time to fry. Kay medyo gutom naman og nagsige na pod ang pura ang atong duha ka body diri sa kilid nga gusto na daw mukaon og bulad. Labi na jud si Gilier nga favorite kaunon or himuon nga snack ang bulad. Kamera nga upat maoy mga ani kay si mama og si papa naguna na silag panihapon kay sayuman nga gibatig kagutom. So mao to pangga, ready na ang atong mga sudan karong panihapon. Naka-ready na pod ang sawsawan, naapod tay inununan nga gunggong og mga prito nga latab. Mao ni among sudan sa pamahaw na pa may sobra aw atong kaunon kay okay pa man kaayo. So mao to pangga, dungani mi ninyo og kaon and don't forget to like, comment and share this video. Nami. Ate oh, kaon ikaw sini? Ari lang ako, ari. Ah. Hindi ka sini, ari lang imo? Anak. Tarong. Ah? Ako lang. Ah. Ako lang. Yummy. Tingin mo slow. Ay, kwan. Pit. Pet. Wala. Pila lang kami. Lami ga? Lami. Ay, ito kalulaw. Hi. Hi. How are you? Ano? Chiku. Ano? Kaya pa-invite ko mo. Kain. Ba, wa nanay kwan, titi. Sleep na siya. Para i-sleep na siya.
Nabuto. Buto. Buto. Babay ano? Buto man ang balon. Babay. Bye-bye. Dili. Babay. Manaan ko siya. Mat. Ha? Babay ka lula. Bye-bye. Pero nga pagbabay. Sige na. Smile. Smile. Okay. Okay. Babay na. Bye-bye. Mm-mm. One. Babay ako nito. Babay na, Mama Gigi, Mama Layla. Bye-bye.